Sumoto nga nagsugod nag-istorya sa Lima. Hingon siya, nga kabalo kong natingala mo nga naay changes sa program. We made some changes kay naay naabot nga usa sa special nga tao sa mong kinabuhi, labi na sa kong husband. And we want to share this memorable day with him. But before that, gusto sa akong i-share sa inyo ang history namong duha ni Alpha. As you all know, lagyo ming duha o gigikanan. Taga-south siya o taga-north ko. But our ways collided because of this person who is very dear to both of us. Siya ang rason nga nung nasaag ko sa lugar nilang Alpha. Na kung wala ko niya imbitaha silang lugar, wala po na ako ni naila-ila ako ang bana karon. She's a sister like, ang dangpanan, and a very good companion. Ang tinubdan sa love story na mong Alpha, walay lain kundili si Shera. Nidol din na si Lima sa kuha, ug iyang gikuha akong kamot, ug gipagunitan ang bridal flower. Ingon siya, nga you will be next in line. Nag-microphone yun na siya paingon ato, maong nagpinalakpakay ang mga bisita. Gigakos ko niya, og nag-thank you siya. Abi yun na ako, og maoro to ilahang palabas. Pero kalit bitaw nang ni-play ang kanta nga perfect, og nigawas na si Charlie gikan sa kilid, nga nagunit og microphone. Wala jud ko kasabot sa kong angay ng i-react. Nasyakay ko nga nung naa si Charlie. Nalipay ko kay nakitaan ako siya balik human sa pila ka bulan. Ug nakulbaan ko kay nasabta na nako nga mao na to ang time nga mag-propose siya sa kuha. Nag-smile siya nga nagtan-aw sa kuha samtang nagpadayon ra ang kanta. Namalakpak jud ang tanan ug nag-cheer kay Charlie. Gigunitan din ni Charlie akong kamot samtang naghatag og message. Ingon siya, nga first, gusto na akong mag-congratulate sa newly wed couples. My brother from another mother, si Alpha, ug his wife nga si Lima. Gibuhat niyo nako ang tanan nga pagdali-dali nga makapas lang aning inyuhang wedding day. Nitubag ra po na si Alpha nga imuha na ang sunod. Nangatawan ng mga tao og nanyagit og panungog sa mua. Nilingi na si Charlie sa kuha ug nitubag nga kung musugot si Shera. Grabe na yung samuka sa venue. Nag-enjoy yun og tanaw ang mga tao sa palabas ni Charlie samtang ako kay nagkabuang na sa kuang gibate. Hingon si Charlie nga nahuman na sila. Basin pwede na di ay tang musunod. Perting pangatawa sa mga tao sa linya ni Charlie. Hingon pod siya, nga bitaw, magseryoso ta because marriage is not a joke. Ug never kang nahimong joke sa kong kinabuhi niya. Dugay-dugay pod kong naghulat ug daghan na tang nalampasan nga pagsulay sa tong relasyon. Ug karon, gusto na kong pangayoon ang pagtugot nimo nga mahimong parte sa kong kinabuhi hangtod sa hangtod. Will you marry me? Dayon niluhod na siya ug giabrihan ang box sa singsing sa akong atubangan. Mobalibad pa ba ko? Siyempre sugotoy. Ningon ko nga yes. Dali ra kay na siya nakasuot sa singsing o gigakos ko. Human na naog punas ng Lima ug Alpha o gipanggakos ming duha. Hasin saba yod kayo ang venue, samot na yod among mga barkada. Pagkakalmado na namo kay gipadayon na ang program ug nagpa-money dance na. Special request sa couple nga kami ni Charlie ang magduet. Og di yod mabalibaran si Lima. Siya ba yun to ang napasiugda dati sa duet na mong Charlie sa nami sa balay. Una na mong gikanta ang This I Promise You o gisunod ang Endless Love. Grabe ra yung lingawan na mo dito taman sa nahuman ang program.
Pero taod-taod pa may nanguli. Nagsinungogay panas lang Trina o Gaya. Pero ginamo pangatawa ang Charlie. Nagsugod na po silang duha ug dugay pa yun kay nauman. Hangtod sa nag-anam-anam na jug panguli ang mga bisita ug nang hipos na sa mga gift. Kami nga taga-Lakinaan kinamalik kami sa hotel para magkuha sa mga gamit ug makailis. Nikuyog na po na si Charlie nga dala ihang gamit kay mao pa gyud ay pag-abot ato niya gikan airport ug nilargo didto sa venue. Grabe gyud ka surprising to iyang pag-abot ug iyang proposal nga bisan pila na ka oras ang nilabay. Mura gilutaw-lutaw lang gihapon ko sa kalipay. Gisugtan day siya nga mouli pero duha lang kaadlaw kay naa na pod sila importanteng lakaw inigbalik niya. Grabe yun ang effort niya bisan dako na siya gasto sa ticket. Murag wala lang yun niya gimain kay para lang yun sa muang relasyon. Sumoto nga ni sabay na mi sasakyanan pauli sa mong lungsod kay sa side man gud to dapit ilhang 5 gipaygayon ng kasal. Nag-convoy lang ang mga sakyanan sa bridal car, mga abay, ninong, ninang o ubang kaparyentihan sa side ni Alpha. Bali gidala na nila si Lima pauli sa mong barangay, kaya naman po'y handaan dito. Pero kami ni Charlie, kay nang naog na may sa lungsod pa lang ug wa na ni sabay gyud hangtod sa mong barangay, kay naalagi daw may agian dito. Samtang nagbaktas na may paingon silang balay sa lungsod, bit-bit among nagkadiyang gamit, nagsigigid ko pangutana siya ha, kay wa may klarong rason iyahang kinatubag. Gailog na ang kahayag ug kangit-ngit ato. Nangutana kon Charlie nga mag-unsa bitaw ta dire. Nitubag siya nga, nalang ko'y kuwaon gani. Naghilom na lang ko og nagpaniid niya nga excited bitaw og no, pero paminaw yun ako kay naa siya'y plano nga lahi. Pag-abot yun na mo, nag-doorbell na siya og naaman ang caretaker dito mo'y nag-abray sa mukha. Wala na day nila to parintahe ilahang balay. Nakasulod mi ana sa gate og diretso na gyud mi sa main door. Pag-abri gyud sa pultahan, kay nisugat man kaya na sa kuang mga mata. Ang kanindot gyud sa sulod silahang balay nga napuno og decoration. Gipadapli ng mga furnitures, dinay carpet sa tunga nga daghan og balloons ug mga ulan nga naay mga puting Christmas lights bitaw. Ug napoy balloon sa ceiling. Nya dapit sa TV, kay naa didto gidikit ang lamisa nga nay flowers, wine ug mga pagkaon na good for two. Unya sa wall kay nay letter balloons nga, "Will you marry me?" Nagngangarig yun ko ana. Sa kadagan sa kong pangutana, wanay mo gawas nga words sa kong baba. Na-amaze yun ko sa tanan akong nakita ug naa sa kong nahuna nga ipangutana kung giunsa niya to or nganong naaying ato. Pero sa kalipay nako kay na speechless yun ko. Grabe ra pong smile ni Charlie nga nagtan-aw sa akong reaction. Ingon siya, ayaw na lang na i-mind ang pangutana sa bongbong kay natubag naman ni mo na. Wala na ibawi ay ito. Joke pa na niya samtang nagkatawa. Gigakos na ko na siya nga pertig yung huguta. O gihonghong ang I will marry you. Pakaslan ta kaya. Nigakos pa na si Charlie na ko. Mga pila pod may kaminuto o sa amin nakadesisyon og panulod kay naungot magud mi sa pultahan nato. Gaiyahay og tinanggalay sa mga dala. Nautaan ako niya, ngano ni? I mean yun sa ni mo ni. Kinsay nag-decorate dere og nag-prepare ani tanan. Tubag si Charlie nga namalihog ko kay ate. Ug nagbayad pod og event organizer pero decoration lang og gamayng foods kay kitara man dere karon. Ako siyang giingnan, kagastos niya eh. Lahi rayad. Tubag siya. Ana man na, kay wa may sure kung maabtan yun ako ang kasal nilang Alpha ganina. Pero kay nakaabot man di ay. Ako siyang giingnan, nga kuyaw kay ka. Nga si Charlie, syempre, solito na to kay tagsar guni nga adlaw kayon. I love you yam. Happy 3rd anniversary. Tubagpod ko, nga I love you too yam. Happy 3rd anniversary.
Wala yung bugto among smile ato o grabing kalipay yun o gugma among gibati ni Charlie. Mga busog naman unta mi pero gikaon gihapon namo ang iandam na pagkaon. Init pa man pod. Maayog yung pagkakontak ni Charlie ato sa nag-prepare kung unsa mi oras sa mga bot. Wala po'y laing tao ang balay kinigawas ang caretaker nila. Kapila na gud ko nakaadto didto atong una pero kasagaran kay kuyog namo ang barkada pero atong nga time kay solo ra gyud namo ang balay. Pag human nagkaon kay nagtinabangay na may panghipos ug panghugas sa gikanan para di na mangaging. Pag human ato kay giistorya na mi sa mga plano sa maabot. Sayo to nga proposal pero taas pa ang panahon na paaboto namo o sa may magpakasal. Gusto pa namong mag 3 years usa si Charlie sa serbisyo o sa may magpahigayon og military wedding. Ako pod gikinahanglan pa man pod nako nga mo exam. Sumoto, nga human ato, una kong naligo. Wan ako ng gamit o gamit niya kay naman ko'y dala sa katong pagpundo na mo sa hotel para sa kasal ni Lima. Wari ko'y bugto akong ngisi nga na ako sa CR. Mura yun og tanan nga nahitabo sa kuha sa tibok adlaw. Kaya nagbalik-balik sa kong utok. Sa pagkanta ni Charlie perfect, sa pagpropose niya, sa pagkakita na ako sa surprise sa sala. Basta oy, mura kong tala-tala dito nga naligo. Napay time nga hapako nako ako ang nawong kay basin damgura pa. Baligduhan akong suot na singsing ato. Promise ring o ang engagement ring. Paghuman ako sa CR kay si Charlie na po dayon ang naligo. Gulatan na ako siya dito sa sala pa o gilibot-libot yun na ako akong pananaw. In love yun kay ko sa decorations. Simple nga romantic yun ang lugar. Ang mga lihok o pa-surprise ni Charlie kay wa yun na ako nahuna-hunaan nga na siya'y qualities nga ato. Sungugan ra yun akong pag-ila sa iya dati pero grabe man di ay ka-romantic ug ma-inlove. Ganahan pud ko sa iyang ate kay support ra yun permi og naa siya'y ipamaliho. Pagawas na ni Charlie, gisabot na mi og asa matulog. Ako kay dito sa kwarto siyang ate. Sometimes siya kay dito sa kwarto niya. Kuman sa mga good night o inelabyuhay, nag-iyahay na may panulod sa kwarto. Gipangkapoy yun may pareho kay daghan ang nahitabo sa tibok adlaw. And samtang gihigdan ako ana, nga wa gyapon bugto sa pag-flashback sa kong utok sa tanan nga nahitabo. Naghiwid-hiwid pa kog taman sa kakilig ug permi na akong ginatanawang duha ka singsing sa akong kuya mo. Isa na lay kulang, legal na yun min Charlie. Pero taas pang panahon among paabuton usa na ako makit-an ang katulong singsing sa akong kamot. Og didto nag-ampo nako og nagpasalamat kay Lord siyang kamaayo sa kuha. Ug walay sukod nga gugma og gasa na iyang gihatag sa adlaw-adlaw. Dili lang para sa kuha, kundi apil na sa mga taong importante sa akong kinabuhi. Pero mga 15 minutes guro sukad ni sulod ko sa kwarto. Nikalit lang nga naay nanuktok. Si Charlie. Nangutana siya kung matapab ako. Ako pa siyang gitubag. Natulog na. Hindi katawa ko. Pero nibangon ko ana o giabrihan siya. Ingon si Charlie. Tapad ta matulog be. Di lagi ko manghilabot. Promise. Gipataas pa niya ihang kamot og nanumpa. Nagpaluoy-looy yun na siyag na. Ako pod nga gunahon na nga tagisar man pod bitaw may magkuyog og nakatapad na pod bitaw na ako siya dati. Idi ni sugot pod ko. Tiningon si Charlie nga didto lang daw mi siyang kwarto kay gamay ang kwarto siyang ate. Gipauna ko niya sulod ana siyang kwarto pero gikuha pa niya akong habol og unlan. Kaya nabilin man ko siyang kwarto, gituyok na nako ako ang pananaw. First time nako tong sulod dito. Og napawaw gyud ko kay perte kalimpyo siyang kwarto. Mga arrange kayo ang gamit, pero sa kunuhuna, kay basin ang caretaker pod ang malimpyo dito, or iyang ate baka. Pagbalik niya, bit-bit na niya akong unlan o gahapol. Dayon, dim light lang amo ang suga, og nang higda na dayon mi. Parehas dito sa hotel dati, dito gyud ko niya pahidaon siyang abaga dapit. Og nadungog pagani inako ang beat siyang heart.
Ingon si Charlie nga I love you yam. Nitubag pud ko nga I love you too. Nag-good night na din mi sa usa o gikisan ko niya sa agta. Pero samtang nagpiyong na ako ang mga mata, di lang gihapon ko katulog. Sige ko gunahuna sa nahitabo og nagbalik-balik yun sa kong utong. Kung ako roon ta isa ato siguro, gakatawa-katawan ako. Pero namang si Charlie, mong di ko kalihok kay basin madisturbo na ako siya. Mga pila na yuto ka minuto pero nakaramdam po dahil si Charlie nga wala ko nakatulog. Iya kong giingnan nga tulog na oy. Gabi na kayo. Nitubag pud ko nga dili ko katulog. Nangutana siya kung unsay gunahuna nako. Nitubag pud ko nga daghan ang mga nahitabo kaninang adlawan. Motong nang lihok nami og nagtakilid naming nang higdang duha nga gaatubangay. Bisan dim lang ang suga, maanina gihapon namo amo ang naw. Nangutana si Charlie kung nalipay ba ko. Tubag ko nga sobra kayo. Di lang ko katuo ba kay gabi murag naguol gyud ko nga gawnahuna. Kay ikatulong anniversary nato. Pero di lang gihapon ta magkuyog. Unya naabot di kagalit. Thank you. Nitubag si Charlie nga basta para sa imo hayam. Dayon, giduol lagi na ni Charlie ang distansya na mong duha o kikisan ko niya sa lips. Smack lang. Kunya ismack na po. Then ismack na po. Hangtod sa ikaupat niya nakisa ko kay nahimo ng torin. Dahil na ginahinay na siya og paibabaw sa kuha. Tarong akong unahuna pero nganong di na ko siya gusto nga muundang. Gipasagdahan ragyod na ako siya samtang nahimo ng mas lalo iyahang mga kiss. Di pa mangyud ko kabalo mo kiss og balik pero murabag kadugayan kay natudluan na niya kung unsay angay na akong buhatan. We always break our rules for someone we love. Bisan unsa ka strong atong prinsipyo sa kinabuhi. Usahay, mabot kita sa punto na kaya natong i-wave para lang sa taong gihigugman nato. Bisan pag nangandoy ko nga akong first time kay nga mo paso sa altar. Naabdan jud na kaya na nakong isugal akong kaugalingon kay Charlie. Mihunong pa na siya og nitan-aw sa kong nawong og nangutana kung pwede ba. Nitando ako. Nidaog na iyang kiss sa kong liog. Mura naman noon kog nahutdan og hangin kay bisan akong paginhaw. Kay gipugngan na nako og naggunit yud ko sa ulong Charlie. Gibalikan na po niya kiss sa kong dunggan og gisulod na iyang dila. Kay wa na tuyo nga nakaingon gid ko. Oh, nalimbawot yun akong balahibo. Wa man yun ko ni pugong kay Charlie. Wa ko nagpakitag pagbalibad maong nagpadayon na siya kiss. Hayang toong kamot, ay gisulod na niya sa akong sinina. O hinay-hinay na niya og massage. Nga ko ba? Wala na ko'y bra. Mangwa na itabo. Nawala na yun ko sa mo. Ug sobra-sobra na akong gibate. Hingato din yung feeling. Naglalis pa kong konsensya. Kay nay mo ingon nga, okay ra kay nakahuman naman ko ug pareho naman ming naitrabaho ni Charlie. Pero napoy mo ingon nga dili pa pwede kay dili pa mi kasama. Pero kung huna-hunaon, duha ka tuig pa ming magpaabot usa namo mabuhat tonging ato. Kung hulaton gyud na ako ang kasal. Mong padayon na lang gyud ko. Wala na ipapag-papag. Dayon, gibangon ko na ni Charlie o gipalingkod human. Iha kong gihubuan sa kong sanina. Mura siya nagtanaw unsa ba kay pila ka seconds pud siyang nahunong nga gitutukan lang ko.
Human, iyahan na pod kong gikisan. O gipahigdag balik. Nihunong siya galit og nitan-aw sa kong nawong og ingon nga I love you so much siya. Nitubag pod ko nga I love you to yam. Nikis na siya. Og naghinay-hinay na punagnaog ihang kiss sa kong liog. Paingon sa kong dugan. Huwag ko kasabot sa kong gibati. Kaya murag nangurog akong lawas. Nga grabe yun nga di na ako ma-explain ako ang feelings. Giduot yun ako ng ulong Charlie nga gapanggunit ko siyang buhok. Ginaipit pa na niya siyang lips. Ako ang nipas niya. Og sa fingers ang bigas. Mura yung buang nga galit adlit adito sa idaanan niya. Samtang inapas na ako ang ginawan. Kadugayan, kaya ni paubos na iyang tuong kamot og nagunit na sa ibabaw sa kong shorts. Samtang gapadayon lang gihapon siya sa pagtula sa akong duga. Lahi yod ang sensation nga ako na-feel sa paggunit niya sa kuha. Nga niiktad pagani ako ang lawas. Kadugayan, kay gipasulod yun na niya iyang kamot sa kong shorts ug na siya giliog-lihog sa sulod. Kada tandog yun niya dito nga part, kamo iktad yun akong lawas. Perte ka strange. Ug kadugayan, kina-feel na ako na nisulod niya iyang finger. Nibalik na siya kiss sa akong lips. Human, nitutok sa kong nawong, samtang nagpadayon na iyang kamot. Wa na gyud to na mao, kay siguro apil akong nawong. Makita na gyud ang words, nayaw og kuno. Ni-plaster na siya sa kong tiilan, ug gitanggal na ako ang shorts ug pante. Hingon pa si Charlie, nga i-on nato ang suga niya. Pero ako siyang giingnan nga ayaw lang. Hingon si Charlie, nga sige na yan. Di kaayo maklaro. Pero nitubag ko niya, nga ana lang lagi. Pero nihangyo yun si Charlie, mau nisugot na lang po. Pagtalikod ni Charlie padong-on sa suga, gibunlot din ako na ang habol o gibulukot sa kong lawas. Paglingi niya, wa na siya'y makita. Ngayon si Charlie, ay kalain. Ay tabo niyo eh. Nagkatawar na siya ug nagkatawa na lang po. Ako siyang gingnan, nga inan bitaw kag ayaw giyon. Tubag po si Charlie nga, magtanggalon po kog sinina. Aron duha na ta. Aha ka dyan lagi. Ihang nawong kay yaga-yaga kayo, mong akong gikuha ang unlan o gilabay siya. Pero seryoso yun ay siyang magtanggal siyag sa nina. Kay gibuhat man yun na niya sa mismo nga tubangan ako. Nisyagit pa ko ana o gitabunan akong nawong kuna. Hangtod sa na-feel na akong nibalik na siya sa idanan. Kunya ni sulod sa gibukot na kong hapon. Hagtob na kaayo ang buto-buto sa kundugan. Hingon si Charlie, hay nakaulaw dirayam. Kita raman to ha. Sa ani man lang gihapon ta mapatulong. Gigitig pa ko niya aron matanggal na ang unlan na gitabon sa kuno. Kung ingon si Charlie, makigdungan ta sa honeymoon nilang Alpha para classmates ato ang mga anak. Dahil ni katawa siya, pero gitubag na ko siya nga di pa ta kasaloy. Ingon si Charlie, nga dito man gihapon ta padulong. Nikalit na siya kahilom samtang nag-smiling nagtanaw na ako. Niingon nga thank you yan. Nangutan ako nga no. Ana siya nga ni sa pagsalig. I love you. Love kaayo ti kaya. Tubagpod ko nga I love you to ya. Dahil nikiss na si Charlie na ako o kudugayan, nagpaibabaw na po siya sa ko. Na-feel na nako ang iyahang kagahion. Nagpaubos na iyang kiss o anampog natanggal ang tabon sa mga lawas.
Gibalik niya ang nasugdan niya hangtod naabot siya sa puso nako. Ug iyahang kamot kay nag-una na pod sa ubos. Nibalik nagkainit akong lawas. Niplastar na siya sa kuntilan ug nagtanaw sa kuntibok lawas. Pumanis man. Sa unang higayon pod nakita nako na iyang tibok lawas na walay suot bisan isa. Dati gipangandoy ra nako tong lawasa sa layo nga nagsuot nga jersey. Pero ato nga time na nagyod sa akong atupangan. Dayon gisugda na niya kiss ang ako. Di pa ko komportable sa ing ato ug nanlimbawot gyud akong balahibo pag dapat siyang tila sa kuha. Ug nagdula-dula sa kuha. Gidungan pa na niya pag insert yung fingers sa kuha. Mura na gyud kog buang nga naglitad-litad. Ing ato di ay. Bantog rang daghang na adik sa in ato na binuhatan. Kaya ing ato di ay ang feeling. Gipatong gina niya akong duha ka tiil siyang abaga. Ug dugay pa yun kaayong naundang dito. Nag-enjoy siya sa kada reaction sa kong lawas nga kadalihok siyang dila. Hangtod sa nihunong na siya og nibalik pataas. Medyo nangilngigan pa ko kay syempre gidula-dula niya sa ubos siyang dila. Unya iyang gikis balik sa kuha. Hakakalagit. Pero in ato magyudi ay ang sequence para enjoy ang love making. Bitaw. Dayon, nigda na siya og niingon nga dulaan daw siya. Unsabay alamag nako sa in ato taon. Habuing gyud si Charlie. Pero siya pa ni nagtudlo nako sa buhaton. Medyo giluod pa ko ato sa una. Pero pagkitaan ako sa reaction ni Charlie, samtang ginabuhat na ako yang ginaing. Dito ra na ako nasabtan, nga part ko da ito siya para sa satisfaction sa mong partner. Nagdugay pud ko dito, taman sa ginam-anam ko niya og pataas, o gikisan ko niya og balik. Siya na po dayon ang nagpaibaba, og padayon lang gihapon siyang nikis. Gihonghong na siyang iyahan na daong isulod. Nitubagi rapod ko sige. Gidula-dula pa niya na sa entrance. Human na gitok-tok na yun. Kikisan ko niya og pagduot pa lang gani niya gamay. Kinasakitan na ko. Hingon siya nga sa sugod ra daw to. Gikisan na pod ko niya pero samtang gianam-anam niya. Kay sakit yod ako ang na-feel. Kadalihok ni Charlie kay sakit yod akong nabatian. Nga kadugayan yod kay nitulo akong luha. Ningon pa na si Charlie nga sorry I love you. Tubagbod ko nga I love you too. Ipadayon lang. Sumoto nga gikisan na niya ako mga mata sa kadamitulong luha. O gihinay-hinay yun niya iyang lihok. Kayo tong first time eh. Nakaingon yun kong mao na to ilang ginaingon na murag langit nga mura naman gani gi-slice akong pagkababae. Nagsagol ang sakit ug lamig. Wala yun niya girash kay naluoy siya na ako. Inosente kay ko itong mga butanga. Pero unang beses na ko itong nakita sa manggawa sa lalaki. Kaysa kung puson man niya giputo. Kapila pa na usban, usa yun may nahuno. Dahil nihigda na siya sa kong tapad, ug nagtakilid nga nagtanaw na ako. Nitakilid puto, ug naghapol. Hingon si Charlie, nga salamat ya. I love you so much. Dayon kikisan ko niya. Itubagpod ko, nga love pod kaayo ta kaya. Dayon gigakos na ko siya. Abi na ko og daghan nag-experience si Charlie kay expert naman kayo. Hawod naman kayo. Pero ingon siya nga first time pa daw niya. Dili unta ko motoo. Pero ingon siya nga first time jud daw niya. Nakakita lang daw siya o giawat ra daw niya. Mas gikilig og maayo
Kalimpyo gid ni Charlie. Istorya-istorya pa mi, human kay nangatulog. Pagkabuntag kay nakamata lang gihapon mi sa alarm sa akong phone kay wa lang gihapon ako na off. Ngon si Charlie, nga good morning my general. Tubag pud ko, nga good morning lieutenant. Hana si Charlie, nga one more. Tubag pud ko, yaks, nanganan.